think it's a waste of money and a waste of time. You know, there's this political belief ba na I've read somewhere na kuan ko no, keep them poor, keep them uneducated, but keep them entertained. Mipadayag sa iyang baruganan ug kritisismo si Cebu gubernatorial aspirant Pamela Pambari 4 sa mga programa nga gipasiugdahan ni incumbent Cebu Governor Gwendolyn Gwen Garcia ang Suroy-Suroy Sugbo ug Pasigarbo sa Sugbo. Nagkanayon si Bari 4 nga kun mahatagan og higayon nga mapili nga moduma sa lalawigan sa Sugbo, iyang hunungon ang maong mga programa tungod pagkalas-kalas lamang kini sa pundo ug mas maayong tutukan ang panginahanglanon sa katawhan. Because anything garbo, you know, for me, we have to look at the basic needs of the people of the province of Cebu. Daghan ing taong nagkalisod nga nang magpagsigarbo man una ta. Well, put it at a later time. If ano man lisod-lisuro na to ang mga tao sa probinsya para lang na imuabot na magsuroy-suroy, we are imposing on them. You know, definitely not. I will not continue that if I become the governor of the province of Cebu. Gituki sab ni Bari 4 ang pagsentro sa iyang kampanya o pamunuan sa pagsulbad sa suliran sa kagutom, korupsyon o kakabos. Dugang niya nga tinguha sab niya nga aksyonan ang pagpalambo sa healthcare sa lalawigan. When corruption is high, it's the poor that suffers. Corruption steals from the poor. So mao gyud na akong two major program, corruption and anti-poverty. And another thing that I saw is access to healthcare. Luoy kay mga tao sa probinsya. In taon ang ubang hospital, wala man gani gloves, wa alcohol, wa gapas. You know, would you believe in one of the towns, Oslob, they don't even have ECG there. Dakong hagit man kaniya ang pag-atbang sa labing inila nga pangan sa probinsya, asoy ni Bari 4 nga wala siya nahadlok kang Garcia. I will, you know, persevere. But really, sir, to be honest with you, winning will be a bonus. It's getting the message across that we need change. There has to be a change in leadership. Ang nagkalisod na in town ang mga tao sa probinsya. And I have to get the message across that there is the PR version of Cebu and there is a actual version of Cebu. No matter how strong and powerful a person is, you don't really know what Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.